Nandini sa Metro Colon. Anyana sab kami ni Indapita, Mataglunis, among gisangyaw ang pulong sa Diyos. And 2 Corinthians chapter 4 verse 5, wala kami magsangyaw sa among mga kaugalingon. Ang among gisangyaw mao ang pulong sa Diyos. Ang kamatuoran nga si Kristo mao ang makaluwas sa atong mga kalag. Mao kana among gisangyaw nining Dapita matag Lunes, higala ko ning kagabio. Matod pa sa pulong sa Biblia, siya nagaingon, ang pulong gayod. Nagaingon gayod, siya ang dalan, kamatuoran, inabuhing walay katapusan. Walay makaadto siyang amahan, kundili pinaagi lamang kaniya. Mao kana ang pulong sa Biblia in John 4, in John 6:14. Mao kana ang pulong sa Biblia ay gala. Aniya kaming Dapita among gipahibalo kaninyo karong gabi una. Nga walay laing dalan nga makaluwas sa atong mga kalag mao lamang si Kristo Jesus. In 1 Corinthians 15 chapter 15 verse 3 and 4, si Kristo namatay tungod sa atong mga sala. Si Kristo namatay gilubong ikatulo kadlaw, siya na banhaw sumala sa kasulatan. Mao kana ang pulong sa Biblia. Mao kana ng among gisangyaw karong gabiuna ang gala. Kahit kitang tanan makasasala, kitang tanan makasasala o nagabsan sa himaya sa Diyos. Roma 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Mao kana igala, kitang tanan makasasala, ikaw ako makasasala. Nagkinahanglan kita og pulong sa Diyos. Nagkinahanglan kita sa iyang pulong. Ikaw karon naglakaw-lakaw. Namalandong ka na ba higala sa imong kinabuhi? Kinsa ba kayo ng imong gisaligan sa imong kinabuhi karon samtang buhi ka pa? Paminaw sa among pagsangyaw sa pulong sa Diyos. For God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Mao kana igala ang pulong sa atong amahan, tungod ang pulong sa atong Diyos nga amahan, na igugma siya kanimo kanako. Iyang gipadala ang iyang bugtong gipakataong anak, dinhi sa kalibutan. Aron ikaw mutog mo salig kaniya, dili na gayod malaglag padulong sa impyerno. Mao kana igala ang gusto sa Diyos nga ikaw maluwas ug makabaton sa kaibalo sa kamatuoran. Kung aduna kay Biblia igala sa inyong panimalay, palihog basaha ang pulong sa Diyos. Aron imong masabtan ang pulong sa Diyos igala. Ayaw pagsalig sa mga pundok nga mga relihiyon. Kaya ang pundok nga relihiyon, sultihan ko ikaw sa kamatuoran. Nga ang pundok nga mga relihiyon sa kalibutan, dili ka na mo'y basihan nimo sa kaluwasan sa imong kalag. Hatagi ang imong kalag samtang buhi ka pa. Hatagi siya, pakan-a siya ang imong kalag. Dawata si Kristo. Ang imong kalag karon nakinhanglan o pulong sa Diyos. Mao kana igala ang among gisangyaw nga unta imong hinumduman nga aduna kay kalag. Kaning atong kalag higala mao ni ang watubang sa Diyos. Kining atong lawas mamatay kita sa makausa o kita paghukman sa atong Ginoo. Ang atong kalag akong ipahibalo ninyo, ang atong kalag may matubang sa Ginoo. Dili ang atong lawas, kinatong lawas pauli ni abog tungod kay kita mga abog lamang. Busa atong hinumduman sa atong kinabuhi, ang atong kinabuhi hamubo lamang. Hamubo lamang ang atong kinabuhi gala. Matod pa sa pulong sa Biblia in James 4:14, for what is your life in this world? Unsa bagayod ang imong kinabuhi dinis kalibutan? Hamubo ra ang atong kinabuhi gala. Busa mamalandong kita. Kinsa bagayod ang atong gisaligan samtang buhi pa kita? Nagpaluwas ka na ba sa atong manluluwas? Kaya ang kaluwasan ni gala, gihatag ka na sa atong Ginoo, libreng gasa ka na sa dihang namatay si Kristo sa cross. Naula gayod ang iyang bililhong dugo. Maukadto ang pagtubos niya kanatong tanan. Kita gitubos sa bililhong dugo ni Kristo.
How come na ikaw karon nakadungog dili ka pa mutuo? Tuhoy gayon ang mayong balita ni Kristo. Kaya mayong balita ni Kristo nagdala kini og kaluwasan. Roma 1:16 kay diling namo ikaulaw ang pagsangyaw sa mayong balita na nagdala og kaluwasan sa matag usa nga nagatuo kaniya. Sa matag usa nga nagatuo na si Kristo namatay sa krus tungod sa atong mga sala, makabaton gayon sa kasiguruhan sa iyang kalag, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Tungod kay ang pasalig sa Ginoo sa libreng kaluwasan na iyang gihatag kanimo kanakot kun ikaw mutod mo salig kaniya. Adunay libreng kaluwasan ug dili na gayod kana nimo paningkamutan. Gihatag sa Dios libreng kaluwasan, ayaw paningkamuti. Humana ang kaluwasan gitapos ni Kristo dito sa krus. Sa dihang namatay siya, mao kadto ang katubsanan sa atong mga sala. Tingala ko ni kagabion, paninaw ni naginapos na panahon sa atong kinapuhi. Mamalandong kita, samtang buhi pa kita. Dawata si Kristo si mong kinabuhi, ug makabaton kagayod sa kinabuhing walay katapusan. Ang kaluwasan gihatag libre. Ug maangkon kana nimo ang kaluwasan samtang buhi ka pa dinis kalibutan. Kay wa nay kaluwasan kun ikaw mamatay na, dili ka na makahinulsol. Karon ang adlaw sa kaluwasan. 2 Corinthians chapter 6 versikulo 2. This is the day of salvation. Karon ang adlaw sa kaluwasan, karon ang adlaw sa pagdawat kun ikaw nakadungog sa pulong sa Dios. Dawata siya sa imong kasing-kasing, pasudla ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing o makabaton kagayod sa kinabuhing walay katapusan. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ. Adunay eternal life ang saad ni Kristo. Eternal life ang gihatag niya. Kaluwasan na libreng gasa na makauban kagayon ngatos kinabuhing walay katapusan kung si Kristo mao ang imong gisaligan. Apan kung ang imong relihiyon nining kalibutan na ang higala, mao ang imong saligan. Ingnon sa kanako higala, mamiligro kagayon, padulong sa impyerno higala kung ikaw dili mo tuod mo salig sa bugtong gipadala sa amahan nga mao niyang anak nga mao si Jesus Kristo na matay sa cross. Ingnon ko ikaw kung di ka mudawat ni Kristo samtang buhi ka pa. In 2 Thessalonians chapter 1 verse 8, and flaming fire taking vengeance on them that know not God, nga wala magabuhat sa kabubuton sa Dios. Higala ko ni kagabion, wala kami mang hadlo kanimo kung dili ang impyerno higala mao kana ang labing tinuod. Adunay impyerno, adunay langit. Ang langit giandam sa mga tao mituo ni Kristo nga mituo ni salig og nagpaluwas ni Kristo. Apan kung ikaw dili mo salig ni Kristo, mamiligro ka gayon, padulong sa impyerno. Ang impyerno atua dito ang kangit-ngit o ang kalayo nga walay pagkapalong o mga ulod nga ato adikto nga ato kadikto may punta kung ikaw dili mo salig motoo ni Kristo. Samtang buhi ka pa, ipaluwas ang imong kalag ni Jesus Kristo. Matod pa sa pulong sa Dios in the Amos 4:12, prepare to meet thy God. Prepare to meet thy God. Higala ko ng kagabion na ginapos ang panahon, ang kalibutan, labihan na gayod kagkaguliyang. Wa na ang mga tao, wa na mahinumdom sa namatay sa cross. Hinumdome ang namatay sa cross, nga mo lamang si Kristo Isos, siya ang dapat nimong saligan. Salig ni Kristo, ug makabaton kagayod sa kinabuhing walay katapusan. Wala gyud kami magsangyaw og relihiyon ining dapita. Ang among gipataas, ang among gisangyaw mao lamang si Jesus Kristo nga namatay sa cross gilubong. Ikatulo kadlaw siya nabanhaw. Nabanhaw ang Ginoo, siya usa ka buhi nga Dios. He is a living God. Siya ang tag-iya sa langit ug sa yuta ug ang tag-iya sa imong kinabuhi. Pangandami ang pag-atubang sa Dios. Pangandami kayo ni gala, kay kung ikaw dili mangandam, mamiligro ka kayo padulong sa kalayo sa impyerno. Samtang buhi pa kita, mangandam kita, ang kamatayon, realidad ka na nakitang tanan mamatay.
kay tungod kita makasasala, mamatay kita sa makausa, apan adunay hukom ang Ginoo kanato. Ikaw ako iyang pagahukman. Pusa, pangandam sa pulong sa Diyos, pangandami ang atong pagatubang sa Ginoo Hesus Kristo. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ. Igala ko ni kagabion. Tuho igala ang maayong balita. Tuho igayon ang maayong balita nga si Kristo namatay sa cross tungod sa atong mga sala. Dawata siya sa imong kinabuhi o magkabatong kagayon sa kinabuhing walay katapusan. In Acts 10:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved.